bata, maayong adlaw. Kumusta ka mo? Ako si Teacher Cecil Dahino o pwede ko ninyo tawagon na Teacher Cecil. Ako ang inyuhang magtutudlo karong adlaw. Andam na ba kamo mga bata? Itungod kini sa Quarter 2, Module 2, Week 14, Lesson 2. Kibahin sa pag-ila sa mga letra sa alpabeto. Mga bata, aduna ako'y ipakita nga mga letra sa alpabeto. Ato kining lantawon. Sa mga letra nga ipakita ni Teacher Cecil, adunay dako o gamay nga letra nga magkapariha. Apan, dili tanang letra magkapares ang iyahang gamay o dako. Nakasabot ba mga bata? Lantawon nato kini. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Mao kini ang mga letra sa alpabeto. Nailhan na ba ninyo ang mga letra? Unsa nga mga letra ang magkapariho ang porma sa ilahang pares nga dako ug gamay? Tama! Mao kini ang mga letra nga parihas ang dako ug gamay. Letter C, letter K, letter O, letter P, letter S, letter U, letter V, W, X, and Z. Unsa usab ang mga letra nga dili magkapareho ang porma sa pares sa dako o gamay? Sakto! Mao kini ang mga letra sa alpabeto nga dili magkapareho ang dako o gamay o porma. A, B, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, N, G, P, Q, R, T, Y. Nasabtan ba ninyo mga bata ug unsa nga letra sa alpabeto nga pariha ug dili pariha ang porma sa ilahang dako ug gamay nga pares sa letra? Karon naa kitay buhaton. Lantawon nako ug makabalo ba ang bata mo pares niini ako
ang ipakita. Andam na ba kamo? Nakakitay hanay A and hanay B. Sa hanay A, makita nato ang mga dako nga letra. Sa hanay B, mga gamay nga letra. Ug ato kining i-connect gamit ang linya. Mao kini ang hanay A ug hanay B. Ang sa hanay A, makita nato ang mga dagko nga letra. Sa hanay B, makita nato ang gagmay nga letra. Ug ato kining i-connect gamit ang linya. Sama ani. Nakasabot ba mga bata? 1, 2, 3, 4, 5. Karon mga bata, atong lantawon ug insakto ba ang inyuhang tubag? Let us see ug perfect ba ang mga bata. Sa hanay A and hanay B. Sa hanay A ang big letters, ang hanay B ang small letters. Letter N. Correct. Letter S. Correct. Letter D. Perfect. Letter P. Good job. W. Correct. Letter R. Correct. Letter G. Perfect. Letter C. Correct. Letter H. Great job. Letter Q. Good. So that's perfect answer. Naka-perfect ba ang bata? Mga bata, unsay imuhang natun-an sa ato ang leksyon? Sakto mga bata, mao kini ang mga nagkalain-lain nga letra sa alpabeto. Ato kini hinumduman kanunay. Hinumduman nga mao kini ang mga letra nga adunay pariha ang gamay ug dako nga letra ug forma. Ato sa hinumduman nga mao kini ang mga letra nga adunay nagkalahi-lahi nga gamay ug dako nga forma sa letra. Nakasabot ba mga bata? Karon mga bata, anaa kitay buhaton nga activity. Lantaw ni teacher kung nakasabot ba kamo sa leksyon nga gihatag ni teacher Ceci. Mao kini ang direction. Sulod sa kahon, anaay nagkalahi-lahi nga letra. Pangitaon ninyo ang kahon nga arrange ang letra. O nahanay, butangan og ikes ug makita ang saktong hanay. Nakasabot ba mga bata? Number 1. A, B, D. C, B, A. A, B, C. Number 2. K, L, M. Q, R, F. Z, Y, X. Number 3. D, E, F. K, J, I. L, M, N. Number 4. T, V, U. P, Q, R.
V, R. Number 5, C, A, D. X, Y, Z. N, U, P. 1, 2, 3, 4, 5. Mga bata, gamit ang inyong lapis, atong ansiran ang module na gihatag sa maestra. Ikahon ang mga saktong sunod nga letra. Nakasabot ba mga bata? Number 1, A, B, C. Asa ang saktong tubag ni Ana? D, R, S. Number 2, H. I, J. Unsay sunod sa letrang J? Is it P, K, M? Number 3, Q, R, S. Unsay sunod sa letrang S? Is it U, R, T? Number 4, C, D, E. Unsay sunod sa letrang E? F, G, Y. And number 5, I, J, K. Unsay sunod sa letrang K? Is it A, L, M? Find your answer. One, two, three, four, five. Ikaduha nga buluhaton. Tan-awa ug ayo ang letra. Pangitaa ang sunod nga gamay nga letra ug isulat sa ibabaw sa linya ang saktong tubag. Number 1, R, S, T. Unsay sunod sa gamay na letter T? Is it U, W, X? Number 2, E, F, G. Unsay gamay na letra sa letter G? Is it P, H. N? Number 3, U, V, W. Unsay sunod sa letter W? Is it X, Z, Q? Number 4, N, O, P. Unsay sunod sa gamay nga letrang P? Is it J, Q, R? Number 5, C, D, E. Unsay sunod sa gamay nga letrang E? Is it X, N, F? 1, 2, 3, 4, 5. Mga bata, nahuman na kita sa ato ang leksyon karong adlaw. Unta, daghan kamuog na katunan. Sa sunod na pud natong pagkikita mga bata. Amping kami kanunay. Bye-bye!